Para na kwarta. Para na isuhol ni mama. Para way kansi. Kaya nagton gud ang bata. Sudpod sige lang. Ilag cellphone, sige cellphone. Ato santo cellphone, wala na ni suna. Ano gani? Santo dapat mag-study kaninte. Ugma study ta, ugma study na punta. Ugma study na punta, ugma study na punta. Ato santo study gyapon. Ato santo study gyapon. Pag nana sila mama, study gyapon oy. Pag nana sila mama, study gyapon. Ato santo. May na anak. Saan ko mo? So may pagbibihin mo ano. Kung malibang. Kung kalibangon ba? Nga na magsulat. Ingo si ma'am nga. Ina na ko ma'am nga. Ma'am, mangisa ko ma'am. Sungkot siya. Ayun nga. Ma'am, mangisa ko ma'am. Kaya ako, teacher, mangisa ko teacher. Ay, sungkot siya. Pagkataod-taod. Pagsulat pod kay mahuman ang atong assignment kina paidaghan na. Aghan? Dughan ka assignment. Sige. Oo ma. Pero dili ugma kay ipas naman ang teacher kay papas pagkuan mga ipatrabaho ng teacher kay ipas chikan na niya. Kay para mag-study na ta kay magbag-ugli kay bag-o ng libro. Sige. Mag-una. Mag-grade ko na ako mag-grade 7. Sige, kinder to naman kagaba. Kung inigkakahantod-hantod, grade 1 ako. Hantod. Hindi ka man sa grade 1, grade 2. Sige, pagsulat po tayo, sige. Magsigig, istorya. Di May grade 10. para siguro nila kuya, mag-grade 10, mag-grade 11, mag-grade 12. Like kinder to. Karon kinder to ka. Like kinder 10. Mag-istorya na lang taan, di na lang ta magsulat. Di mahumana. Sige. Pag mahuman, kung daghan na ba ni, kung mahuman na tama sa... Na pa may uban o kay pang-chikan man na ni teacher. Sige. Tabang ate, ana. Ayo, Atabangi ko na karon na kayo. lagi sige na, sige na. Atabangi ko na. Sige na. Atabangi ko na. Di kang tabang. Di ko. Lagi sige. Di kang tabang. Di kong sunat. Mailhan mo na ni teacher ang agi sa dagko, bago agi sa gagmay. Di kang tabang. Di ko. Ko sa gagmay. Very good. Mana. Napay na pa isa. Ay, isa na kabukan. Ano ha? Paminak basahon na. I can help Isa na lang gida. Isa na lang. Patty pick potato from the garden. Oh, I wala can na. look for the paminaw. Lagi. I can look for the potato that have the letter P. I can color then brown. Sige. Oh, letter P. P. Mo gani. C. Kolore. Di na P. Ana. Na. Brown na color brown. Sige na. P. Sige na. Na P. Dua ka P. Sige. Nya, kulor. Na dito sa imong kuan.